Maghiusa kita. Pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsoon, maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Sa uluhan ni Jesus diha sa krus, may nahisulat, kini mao ang hari sa mga Hudeyo. Karon sa pangilin ni Kristo ang hari, ang liturhiya nagpahinumdom kanato ni ining mga pulong nga nahisulat sa krus. Aron makasabot kita nga si Jesus nahimong atong hari pinaagi sa pagsubay sa dalan sa krus. Lisod sabton kay sukwahi man kini sa kalibutan ng pagsabot sa usa ka hari. Andam ba kitang mohatag sa atong kaugalingon aron makasulod kita sa iyang gingharian? Maigsoon pangayoon ta ang tabang sa halangdong Teofilo Kamomot samtang mag-ampo kita alang sa proseso sa iyang kanonisasyon. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Uban sa dakong pasalamat ug pagdayeg atong saulogon kining santos nga Eucharistia ug atong ihalad kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Inausab kanino. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa.
Sugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sa iyong kamay na kiningalaon, isalig lamang sa kaayo mo. Aloy ano na, O Ginoo ang tanan, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan na akong ipaabot, itakanahon mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoo, langit mo hari, Diyos Ama,
magampo kita. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya ug sa walay hunong magdayeg kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya miadto kang David didto sa Hebron, ang tanang banay sa Israel, o giingnan nila siya. Kami imong mga kadugo, sa nangaging mga panahon, si Saul, mao'y among hari. Ikaw ang nangulo ka namo, o giingnan ka sa Ginoo. Ikaw ang pangulo sa akong katawhan, ang mga Israelita, ug ikaw ang maghari kanila. Busa ang mga pangulo sa Israel, miadto kang David, didto sa Hebron. Og nakigsabot siya kanila at tubangan sa Ginoo. Og gidihugan nila si David, ingon nga hari sa Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, ngagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay gingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon na mga barog na kami sulod sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako, nagingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, ngangingnan ako
tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaniyong takos sa pag-ambit sa gitangana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, ang gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanang nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumana kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Nagtindog didto ang mga tao nga nagtan-aw, samtang nabugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nagingon. Giluwas niya ang uban. Paluwasa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila ug gitunulan siya bino ug muingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus, gisulat nila kining mosunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nagingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi, gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato, kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala.
Ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Sa atong pagtapos sa liturhikanhong tuig, kita nagsaulog sa solemnidad o kapistahan sa atong Ginoong Jesucristo, Hari sa universo. This is our way of anticipating the second coming of Christ, who will judge the living and the dead. This sublime moment will be the consummation of history when, according to St. Paul, in his first letter to the Corinthians, chapter 15, verse 28, God shall be all in all. Sa atong pagpangandam kanunay sa ikaduhang pagbalik ni Jesucristo, importante nga atong masinati ang iyang pagkahari o nga atong masabtan ang atong kalambigitan sa pagtukod sa gingharian sa Dios matag adlaw sa atong kinabuhi. As we reflect on the nature of the kingship of Jesus, we realize that His reign is of a different kind. He reigns by becoming a vulnerable child in the manger, dependent on the care of Mary and Joseph. He reigns in the midst of an ordinary and hidden life in Nazareth, working silently and honestly with Joseph, his father, who was a great carpenter. Jesus reigns by proclaiming God's kingdom all throughout his public ministry through his gestures of service and solidarity with everyone, especially with the poor, the sick, and the marginalized. Jesus reigns from the cross. On the cross, he revealed to us that only mercy can conquer and heal the world. Mga igsoon, ang pagkahari ni Kristo lahi sa atong mga hari nga makita sa kalibutan. Ang iyang pagkahari napadayag pinaagi sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi sa krus tungod ug alang kanato. Umaw kini ang atong mapamalandungan sa Ebanghelyo karong adlaw. In the light of Luke chapter 23 verses 35 to 43. Diha sa krus, taliwala sa iyang kasakit nga nasinati, nataganta musab niya ang pagbiay-biay sa iyang pagkahari ug pagkadinihugan. Apan iya gihapon nga gipili ang pagpasaylo ug ang pagtugyan sa tanan ngadto sa Amahan. Amidst this apparent helplessness, Christ revealed to us that true kingship is revealed through unconditional love. Sa pinulungan nga Griego, agape or sacrificial love. Mao kini ang nakita sa usa ka kriminal nga gilansang uban ni Kristo. He realized that Jesus was innocent, that he did not deserve such cruel and humiliating death. And he was able to perceive deep within his heart that Jesus was offering his life for a purpose, for a mission, which at that time he did not fully understand. Nevertheless, this particular person who was also dying because he was crucified because of his sins, had the courage to tell Jesus, Jesus, remember me when you come into your kingdom. O hindot kay pamalandungan that he was never disappointed. Because in reality, Jesus never disappoints us. When we invoke his name, he would always reach out to us. He would always come to save us, to help us.
We just have to place our trust in Him. Mga igsoon, ang maong kawatan nga midangop sa kaluoy sa atong Ginoo, nagpahinumdom ka nato sa ato usab nga panaw sa kinabuhi. Many times we come face to face with our miseries, with our sinfulness, and even with the reality of death. Kita gihagit sa pagsangpit kanunay kang Hesus. Diha sa atong matag-adlaw nga kinabuhi, kita gidasig nga moabli sa atoang mga kasing-kasing, pinagi sa atoang pagtuo, aron mamahimong maghari si Kristo diha sa atong kinabuhi. Kung atong kasing-kasing puno sa kalagot, kasuya ug kaligot-got, batok sa atong isig katao, wala diha si Kristo. Kung wala kitay panumbaling sa mga tao nga nanginahanglan, labi na katong mga kabus ug mga nag-antos, wala diha ang gingharian sa Dios. Kung ang sala ang mapatigbabaw sa atong kinabuhi, dili makatuhop ang grasya nga gihatag sa Ginoo alang kanato. This is the great challenge of the feast of Christ the King. We don't only contemplate His kingship, we also allow Him to reign in our hearts, in our families, in our working places, everywhere in the world. We have been reflecting on synodality, which means journeying together as a people. But this journey would be meaningless if we don't walk with Jesus, our shepherd and king, who leads us to eternal life. As we end this reflection, allow me to share with you a particular experience of mine. Aduna ko'y na himamat nga usa ka retired teacher unya active kaayo sa parokya. Aduna siya imahin sa divine mercy or Christ the King kay naamon toy corona nga naglingkod ang atong Ginoong Jesucristo nga every week iya gimbutangan og presko kaayo nga buwak. Meaning to say aduna gyud say devotion ni Kristo nga hari. Every time makasinati siya kahadlok or kana ba mapiktuhan siya tungod sa gisulti sa katao, mabothered siya, masuko siya. Mingon siya, Ginoo, tangtanga sa akong kasing-kasing kining kasuko. Tagai ko sa imong grasya nga mawang kalinaw. Kumabot ang mga kanang kasakit sama na magsugod na kuno ang iyang mga sakit-sakit sa lawas, instead nga magmahay siya o moreklamo siya sa Dios, ingon siya, Ginoo, tagai pa kog dugang pasensya, that I may offer this cross to you. O panahon sa pandemya, ni-share siya na adunay mga silingan nga idangop in taon niya nangayo og pipila ka kilong bugas ug wa siya magdumili sa pagpaambit sa unsay naa niya. That is the beauty of allowing God to reign in our hearts. We inspire other people, we become life-giving people, we imitate Christ. Sa atong papadayon nining santos nga misa, atong pangayoon sa atong Ginoo ang grasya nga unta kanunay siyang maghari diha sa atong tagsatagsa ka mga kasing-kasing, diha sa atong pamilya ug sa atong komunidad. Amen. Palihog manindog alang sa Apostles' Creed. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong Ginoong Jesucristo, nga ang iyang gingharian, mutubo dinhi kanato, ug moingon kita, Ginoo,
Muabot kanamo ang imong gingharian. Ginoo, moabot ka namo ang imong gingharian. Si Kristo mianhi isip manunubos sa tanan. Ang iyang gingharian, moabot unta ngadto sa mga nahisalaag sa dalan, balik ngadto sa Dios ug sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Si Kristo naghatag og luna diha sa iyang gingharian, alang sa mga makasasala, mga kabos, ug mga nagantos. Ang iyang gingharian motubo unta diha sa mga taong huyang ug dili makatindog tungod sa kahadlok. Magampo kita sa Ginoo. Si Kristo buhi diha sa atong katilingban. Ang iyang gingharian motubo unta pinagi sa atong paghigugma ug pag-alagad diha sa atong mga panimalay, tulungaan ug katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Si Kristo tinubdan sa gugma ug kaluoy. Ang iyang gingharian motubo unta pinagi sa atong paghimo sa mga buhat sa kaluoy nga puno sa gugma ngadto sa mga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Nga himo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Camomot ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Si Kristo ang unang nabanhaw gikan sa mga minatay. Ang iyang gingharian moabot unta uban ang iyang kalipay alang sa atong mga minahal nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Magampo kita karon nga unta masumpo na sa hingpit ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan,
o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Amahan, pinaagi sa imong anak, himua kaming katawhan nga magdalag kainit sa imong hostisya o gugma ngadto sa tanan namong kaigsuonan, aron nga ang imong gingharian mutubo dinhi kanamo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan si Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus, sa iyang paghalad sa kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang pagkahari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi. Ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit
sa ilang pagsangyaw sa imong walay huno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imo himaya, Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari.
hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamito na mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ata ang pag-inig sa unay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lord, dila ko alam. Pani pamulong lamang ang mamahay. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dad-a kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon kining katapusang Domingo sa liturhikanhong kalendaryo sa simbahan, atong nahatod kaninyo pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors ug sa tanan nga nagpaluyo ni ining programa. Daghang salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Abel Villarojo, Formator and Professor sa Seminaryo Mayor de San Carlos, Mabolo, Cebu. Sa atong mga pilgrims, choir ug lectors nga gipanguluhan sa World Apostolate of Fatima, kinasing-kasing nga mga pasalamat. Ug alang ni atong gustong mohatag donasyon, palihog, ideposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat. Ug hangtod sa sunod Domingo sa pagsugod ta sa panahon sa Adbyento, sa ngalan sa mga mothers at daughters of St. Paul, kini si Sister Gina Rama mapasalamaton kaninyong tanan nga kanunay nakig-uban kanato matag Domingo. Og magdungan kita sa pagsangyaw, Viva Cristo ang Hari! Ang Ginoo mana kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga gamhanan sa tanan, maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan, ug magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing, muungod sa maong pulong sa Dios, ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Hikaplagan unta kamo sa mga maalam, sa mga maayog matarong, matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios, ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.